Subay sa mikuyanap karon nga coronavirus disease ka 2019 kun nga COVID-19, Catholic Bishop Conference of the Philippines CBCP mipagawas og laing lagda alang sa mas luwas nga pagsaulog sa Miyerkules sa Ibadlis ug mananing adlaw ani ang report. Awang sa CBCP nga tumanon ang liturgical guidelines on COVID-19 sa mga kasulugan sa Kwarisma nga buksa na ugma atol sa Miyerkules sa Ibadlis. Sa CBCP circular nga gipirmahan ni Archbishop Romulo Valles, CBCP President, iyang giawhag ang mga Katoliko nga sprinkle lang o itagak sa sa mga magpabadlis. Tungod din ang pagpahigayon sa Miyerkules sa Ibadlis ug mga adlaw subay sa circular sa CBCP. On the temple of the person, dili na ipadlis, kundi ibutang mo isultin sa CBCP nga ato ipasunod para walay contact gani. Hinoon papilion man ang musimba kung ipisik lang sa ilang ulo o kaha magpabadlis gyud sa ilang agtang. Apan ipasabot ni Father Glenn Therese Guanzon, ang chairman sa Commission on Worship sa Archdiocese of Cebu, nga mas maayong musunod ang kaparian sa sugmo sa CBCP sa guidelines. Like the madres, no, the madre di mo tangtang ilang bilo. So you have to put in the temple ay lang sa agtang ng angikuan. So depende sa mudawat, depende sa sirkumstansya. Kauban si Renante Quiñones, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.